guys sa birthday maron sa akong anak niya. Wala man tami ka kuan niya na mo na tinuod gulong mo ari to ang ako ang abana sa magulang sa akong asawa. Paabot ra ko siya ang chat. Alam ko dala ato. Ugat me sa yahan mana siya magulang. Jangan taon. Bird, no? Ay! Oh! Ah! Bota lagi ka mo ipabot kay lugat. Tao. Ah. Tao na guys. Ana ko ang ano, kanlaon. Yeah. Oh, ita ni, mong isugat. Sayo mo mo dai. Dihon. Ayor noy. Ayor na. Surprise ko na dung. Ayaw sa oy. Sige na. Ay sus. Ha. Palugo. Katulag yan to. Dito sa ubos. Abot. Oh. Saan man eh? Probe na din. Birthday ni mo. Okay. Guys, ano niya guys? May birthday niya tiyan guys. Ayun niya birthday di ay nade. Ha? Thank you ma Linme. Surat. Asan tong panani ma? Balas malam sila sa Kato guys. Number 20. Number 20 ko. Adi ko na pa autism. Balas. May. Grabe ginoon naniod to ko. Kana raman. Kita taon. Ayaw. Dulu ba gamay? Baloy, dulu mo taon. Amo pa ano na po dai ko na buti. Yun. Gi. Ulit. Didi. Ora ready to. Ningulay. Okay. Guys, ano niya guys? May birthday niya tiyan guys. Kato guys. Number 20. Number 20 ko. Adi ko na pa autism. Balas. May. Grabe ginoon naniod to ko. Kana raman. Kita taon. Ayaw. Dulu ba gamay? Baloy, dulu mo taon. Amo pa ano na po dai ko na buti.